sa tumong, naapa ko sa panaw. Bisan kapoy ang lakang padayon gihapon sa paglakaw. Ang akong damgo wala pa maabot sa kahumanan, kaya ko palang nagtanom sa akong kaugmaon nga tinuudog walay katapusan. Daghang sayop akong giagian sa kagahapon, apan karon nagkaton ko sa tinuod nga leksyon sa panahon. Wala pa ako kompleto, naapa ko'y kulang, pero padayon gihapon ko bisan ang dalan usahay lisod ug kulang. Ang kalibutan nagtanaw nga murag wala pa ko'y nahimo, apan sa sulod sa akong dughan ang damgo nagdila abog dili mapog nga tinuod nga tinguhang abuhi pa og laro. Bisan pa og hinay ang akong paguswag, padulong pa lang ko, pero ang akong tinguha ligunog walay kahadlok sa kalisod nga naglakaw. Ang kada adlaw usa ka bagong sugod sa panaw, nga nagdala na ko sa kusog. Bisan pa sa hagit nga nagpakita og nagpauswag sa akong lakaw, wala pa ko kahuman sa akong misyon. Kayang tinuod niya kalampusan na kinahanglan og panahon ug tinuod nga determinasyon. Usahay kapoy, usahay magduha-duha, apan ang akong damgo dili gusto mo biya. Bisan lisod pa ang tinuod nga dalan nga akong giagi ug giatubang sa tinuod nga buhat. Ang kalag nagtuo nga adunay kahayag sa unahan, bisan karon wala pa ko dito padayong gihapon sa pagpaning kamot ug pagbarog sa tanan. Wala pa ko'y tanan nga gusto na ko makuha, apan na ko'y kusog nga magpadayon. Lisan pa sa kalibutan nga usahay bugat ug lisod nga tinuod nga buhat.